What about trying to see in the dark? Sight plays an important role in our lives, but have you ever imagined losing it? There's more to this than meets the eye. Find out today here on Let's Pray Pilipinas Live in Cebu. Everyone, and once again, welcome to Let's Pray Pilipinas. This is a place where you don't have to pray alone. Kung adun na mo yung mga ipadala nga mga prayer request, mga yangungo din ha, wala ka muna sayop sa pagtanaw, kini nga lugar mao ang sakto alang kaninyo. With us here, we'd like to greet sa ato ang mga kapaglaom nga kanunay nagasubaybay din ha, and also with us here si kapaglaom Romeo Lumaad, ato ka nang makauban sa ato ang topic discussions later, and praise God sa iyahang presence. Yes, good morning. Salamat. Good morning. Welcome Sabbath. To Let's Pray Pilipinas. Yes. Happy Sabbath. And of course, mga kapaglaom, let us speak with our Lord today with you. And salamat kaayo nga kamo nakig-uban na sa kanamo sa usa na pud ka oras nga pag-inampuay o ato ang pagtuon sa balaang kasulatan. And it's such a privilege, mga kapaglaom, we are blessed nga makakuyog mi og pag-ampo dinha kaninyo. Bilang mga kapaglaom na mo among mga kaigsuunan dinhi sa Duol o sa nagkalain-laing mga lugar. And before ito magdawat sa itong mga prayer requests para sa itong mga kapaglaom, let us pray most first and be reminded to surrender everything and be wholly dependent on our Father in Heaven. Let's ask everyone to bow our heads as we pray. Father in heaven, who art in Lord, thank you so much for this wonderful opportunity to be united in prayer unto you this morning. Lord, may we pray for our viewers from different parts of the world that you will be with them, Father. Yes, and as we celebrate this Holy Sabbath day, may we feel and we will be thankful for all the blessings that you have bestowed to each one of us, to each of our family, Father. Mm-hmm. And we will continue to hope for your second return. And Lord, as we live daily, may we live with accordance with your will, Father. Thank you so much, and we surrender and forgive us for our sins that we committed against thee in thoughts and in words. In Jesus' name we pray, Amen. Amen. Dagan salamat, kapaglaom Romeo. Thank you. And so, mga kapaglaom, we are broadcasting live sa ato ang local Channel 25, dinhi sa Dakbayan sa Subo, and of course, all throughout the Philippines through GSAT Channel 37. And wherever you are in the world, as long as you are connected to the internet through our Facebook page, Let's Pray Pilipinas, and tingali, dunay mga pipila sa atong mga kapaglaom nga nagtanaw po sa YouTube. So amo kamong giabi-abi dinhi sa ato ang tulumanon nga Let's Pray Pilipinas. Busa, padayon na mo sa pagpadala sa inyuhang mga prayer requests o galing dunay may mga pagpasalamat sa mga natubag nga mga pag-ampo. I-share po na ninyo sa amo mga kapaglaom. You can call the hotlines, or maybe you can comment on our live broadcast dinha sa inyuhang mga internet, and makita nato no kapag laom mine, kapag laom Romeo, ang mga numero nga naa sa inyuhang mga TV screens. Kung kamo galing naggamit og smart nga mga numbers, 0929-3441-777 kana, og sa mga Globe subscribers, 0916-5574-777. No, and what are the pieces of information kapag laong mind nga dapat i-include sa kaning mga messages nila? Yes, so dili nato ikalimtan, mga kapaglaom, again, specify gayud una ang inyong mga pangalan, and specify pod of course kung unsa ang gusto ninyo may appeal sa pag-ampo. Mm-hmm. O kung aduna man gani tay mga dili angayan ipa appeal nato din on air, ato kanang i-filter or dili nat specify nga it's confidential aron dili nato kana pag-ampuan dinhi on air, kun dili off air still. Yes. Amo kanang pag-ampuan kauban sa ato ang mga prayer warriors dinhi. Mm-hmm. And then also di ay before I forgot, ato dapat i-specify sab kung asa tagikan aron nga ato mas nindot magining specific kapag laom Romian, kapag laom Renan, when we pray, matod pa nila mas like personal good kaayo ang ato ang Ginoo, so kinahanglan nato siya specific good po. Mm-hmm. Right. Yes.
And so, ato namang na-mention kapag laong may, no? Mm. If dili nila i-broadcast, dili sila ganahan nga i-broadcast na to on air that ipa-specific. Kay usahay, makadawat tag mga mensahe nga pagbasa na to, kay uy, dili ni siya angay i-sibya dito sa kahanginan kay kani mga sensitive nga mga information. Yes. But we have a prayer family, mga kapag laong, where ginaampuan mo off-air. And of course, kaning mga nagtanaw nato karon, siguro andam na po na ang ilahang mga prayer books, ang ilahang mga ballpens para i-take note kung unsa ang mga prayer requests nga ginapadala dinhi aron na maampuan na nila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay o mga personal devotions nila, no? And of course, mga kapaglaom dinhi sa Let's Pray Pilipinas, nagatuot ang niini nga semana o sa mga milabay nga mga adlaw inyuusab nga nasaksihan kung unsa ka matinud-anon ang Ginoo sa iyang pagtubag sa atong mga pag-ampo. And it's our joy to share with you kung unsa na pud ang mga answered prayers for the past days and weeks dinhi sa Let's Pray Pilipinas. So among pagabasahon yes. kana niya kapag laong main. Yes, and kapag laong Renan, no, dili lamang weeks or days ang milabay, even naapay uban nga muligad yun og months or even years. Yes. But still, God is faithful. Iyag yung ipakita sa ato ang siya nagapaminaw yun sa ato ang mga prayer request. Yes. So una, na din higinapadala si kapag laong Chuna Marcera, June 25 nagpadala siya, no, alang kini sa iyahang ni Charles Verhel Marcera nga magatake sa nursing exam gikan dito sa Pagadian City. Ang ilahang examination nahitabo last May 29 to 30, and praise the Lord, nag-message siya sa ato ang kapaglaom na kapaglaom Romeo June 11 nga praise God kay ni pasar gyud si kapaglaom Charles Verhel Marcera. So praise God kaayo, and I pray, we would like to pray you continually kapaglaom Charles, no, nga sa imuha nga field of profession himuon nimo kini nga usa ka channel nga to sa uban nga maipadala nimo ang mensahe sa imuha nga mga patients, yes, especially when we are sa serving, field sa medical, yes, serving sa Ginoo, serving sa mga katawhan, and kining atong medical field magod sa matud pa sa comment ni Mrs. White, it is the right hand of the gospel. So usa ka dako nga pribilehiyo nga naa ka dinha ang kind of ministry. And then si kapaglaom Ramel Narvaez sab nagpadala siya alang kang yes, kapag laom Renan, I think ikaw na bahala ani di ito. Yeah, sure, sure. Atong and i-share ka na. Yes, sure, please. So, na-mention ni mo, no, kang gika ni kang kapag laom Ramir Narvaez. Yeah. Nahinumduman ninyo mga kapag laom that we prayed for them or naa siya gisan nga prayers para kang Jonas Argelias o kang Crystal K. Sartorio kay ni-take sila o architecture exam, licensure examination ni atong June 17 and 19. And pag June 22, mga kapaglaom, ni send na po siya og another message sa tua informing us that kini sila kapaglaom Jonas and Christelle kay nakapasar sa ilahang architecture Amen. Licensure Amen. Exam. So both of them are now licensed architects. No? So we praise God for that, for allowing them to experience that kind of victory. Doon na pa ba'y laing mga answered prayers, yes, kapaglaom Romeo? Yes, I am happy nga makadawat ang mga praise report. No? Nang dili lang mga pag-ampo kundi naapoy tubag juday sa mga pag-ampo nga itong pagabasahon. Yes. Then from kapaglaom Roger Gupit from Valencia, Bukidnon, iyang prayer request during last Saturday, June 20, 2022, about a successful operation. Yes. And ingon siya nga nga, kindly include sa prayers, akong igsuon nga sa atong Dios nga mahimong successful yung operation, but lo and behold, God answered that prayer. And on June 22, 2022, He sent a message nga successful kuno ang operation sa iyang igsuon niya. Praise Thank you Lord, and continue no? praying Amen. Para sa iyang fast recovery. So salamat kayo sa inyong, salamat kayo nga maka-experience siya sa tubag sa pag-ampo, yes, sa itong mga pag-ampo diya sa Ginoo mga kapaglaom. Yes. Then, pagpulayan natin ni kapaglaom Jewel Kanya Viral from Mandawi City, Cebu. Ang iyang concern kay healing from dengue. As we know, Cebu and a lot of places sa Philippines right now nag-struggle tungkol ng dengue nga. Kay mga na-hospital puno tungkol sa dengue. Nag-request siya last June 3, 2022. Muhang iusap siya nga
ipadayon ang pag-ampo kang Daniel James Canyivaral nga na hospital og na-diagnose sa dengue sa ana sa Miller Hospital. Then on June 13, 2022, successful og naka-recover na si Daniel sa dengue, no? And we praise God for that, mga kapaglaom. Wow, praise God. And you have additional prayer praise reports, mga kapaglaom, no? Kapaglaom Renan, kapaglaom Romeo, I think na-report kini sa atua ganiha lamang gayud, fresh good ni kaayo nga mao nga balita while naga sibya kita sa ato ang pagdayeg sa kabuntagon. And then gikan kini ni kapaglaom Leneta Aita through online nagapadala siya nga nakagawas na daw siya sa hospital. Wala mas specify if unsa ang mao nga concern, but we praise God still tungod kay we know that you have longed for this kind of answer, and indeed true enough ang Ginoo nagal provide, nagahatag ganimo niini nga restoration sa imuhang health, and we praise God for that. And atong pag padayunon na atay mga set of prayer request again here, no, sama sa ato ang anaandan ato kini pag-aampuan, mga kapaglaom. So please help us pray alang kanila. If you have also again, if naamoy mga prayer request, ayaw mo kalimot ipadala gyud na ninyo dinhi aron ato nang tabangan, ato nang pagafistahan sa pag-ampo, and ato nang pagafistahan sa pagdayeg ang Ginoo later on sa ato na madawat ang mga katumanan niini. So first off, gikan ni nato ang prayer sender ato kining iapil sa pag-ampo, no, si kapaglaom Jerry Bahamonde, kauban sa iyang nga family. Dako kaayo kini nga panalangin, mga kapaglaom, kay sila di ay yesterday lang nagadawat sila sa Santos nga bautismo, and they received Jesus Christ on that day, and it's a remarkable day alang sa ilaha. So ato kanang iapil sa pag-ampo that they will continually be faithful, mag-hold on lang gyud. For sure we know the enemy is not happy sa mga decision, and the enemy wants to drag them down back kung aha sila, no, mangita jud nagpaagi nga malayo gyud ta sa Ginoo, but atong tabangan sila sa pag-ampo nga magligon lang gyud sila kanunay. So also let's pray for baby Eli, gikan sa nitong prayer sender 9492, currently naa dai siya gihapon sa ICU. Atong i-pray si baby Eli, no. Then also, gikan sa ato ang prayer sender 6050, atong i-pray ang ato ang prayer sender nga makatulog na daw siya og maulian siya sa iyang nga sakit, labi na sa maong high blood pressure. Normally, it goes along with high blood pressure, dili gid ta katulog. So atong i-pray nga manormalize ang maong elevation sa iyang nga BP, iyang blood pressure. And also iyang family na hamatagan pud og maayong nga panlawas. Then si kapaglaom Rhea Bell, kapaglaom Romeo, and kapaglaom Pastor, kapaglaom Renan, nagapadala siya ang siya mag-take the ISLET exam karong Domingo, tomorrow. So yes. June 26 ato ni silang silang i-pray si kapaglaom Rhea Bell paglilingan. Then from prayer sender 36307, masakit kuno ang iyang kasukasuhan. So atong i-pray nga maayo sab siya, tagaan siya alibyo ani, no. Then si kapaglaom Sid Sangilan og si kapaglaom Shirley Magno, alang sa ilahang healing gikan sa ilahang ginabati heart problems. Then also lastly, ang ato ang kanunay magapadala nga mga prayer center, si kapaglaom Emmanuel Topaz, si kapaglaom Delfina Yap, o si kapaglaom Amy Morales, at kini silang i-pray alang sa ilang heart and liver problems. Then napadi ay tuod paapas gikan gihapon sa to ang online viewers ganiha, si kapaglaom Chris Alfa Sentado na currently pag-ooperahan siya right now, naasa ansa ni ACE nga Dumaguete Hospital or doctors naasa near Cross Oriental, ato silang ato siyang i-pray sa iyang operation that will be successful ug walay mga complications. So can I ask kapaglaom Romeo to please pray for this? So let's pray. May we request everyone to bow our heads as we pray. Amahan nga balaan, Ginoo nga naay sa kitasan sa kalangitan, Ginoo among kalipay o paghimaya diha kanimo nga sa matag adlaw nakahimo kami sa pagtugyan sa among mga yung diha kanimo, Ginoo. Bless kami nga naami dalang pana, naami kasaligan sa mga problema nga moabot sa among kinabuhi. Og hopeful mi, Ginoo, nga bisan pag mga pagsulay moabot kami,
na ay Ginoo nga magatubag, magauban ka na mo. Ginoo lang tak na amo ning ginatugyan kanimo ang mga pag-ampo, mga prayer request nga sila nagasalig sila kanimo Ginoo o inubanan sa mga katawhan amo ning pag-ampuan diha kanimo. O na Ginoo mo ginampo si kapaglaom Jerry Baramundi ug siyang family nga na ay bad spirit nga ni abot sa ilang kinabuhi Ginoo nga ikaw maga giya kanila pagpadayon nga nabautismuhan na po sila nga ikaw Ginoo maga samtang sila magapadayon og lakaw kauban kanimo magapadala kag mga tao nga magagiya kanila Ginoo magaligon silang pagtuo Ginoo kay kasabot nga kini sugod pa lang ni sa ilang pag-uban kanimo og daghan pa yung mga problema nga maabot og hinaot kini mga problema magapaligon makapaligon silang pagtuo og mosalig lamang sila diha kanimo Ginoo og from sa usa namo ka sender nga ang usa ka baby Ginoo nga naa pa sa ICU karon nga ikaw magahikap sa iyang balatian. Oh, kung sa may purpose mo sa iyang pagka-admit, ikaw Ginoo maga hatag og ayuhan sa mga bata Ginoo og magahatag financial nga capacity sa pamilya nga masuportaan ang pagpatambal Ginoo. Inadsalig namo kanimo ang tanan nga ikaw lamang ang doktor nga moy naga hikap sa tanang masakit to ang Ginoo nga ikaw mag-aayo ni ning baby Ginoo nga naay siyo. O gawon amo ginaampo usab ang usa na makapaglaom nga mao si Ria Bell Angkog nga pangilinan nga mag-take og LET exam ugma nga makahinumdum siya sa mga na nastudihan niya Ginoo nga ikaw maghatag og peace sa iyang mind nga samtang siya mag-take ugma sa iyang exam magmalampuson kini uban sa imong giya o gugma kaniya Ginoo nga ikaw Ginoo na purpose sa tanan nga panghitabo sa iyang kinabuhi o ikaw magagiya nga sa malabot nga panahon ikaw magatubag sa iyang pag-ampo nga makapasar siya o mahimong galamiton sa iyang pagkinabuhi matag adlaw samtang nagahulat sa imong pagbalik Ginoo o sa pagpadayon Ginoo amo pud i-pray ang ka paglaom Sed Sangilan og Shirley Magno healing sa ilang heart og sa iyang og sa cancer nga ikaw Ginoo magahikap sa ilang mga balatian. Yes, ma'am. Ginatugyan namo kanimo ang tanan Ginoo kay ikaw lamang Dios nga may makaayos sa mga problema. Yes. Ginoo kini mga problema nga moabot sa mga tagsa-tagsa ka kinabuhi dili unta ni makapaluya nga mahimong rason nga mawala kami sa among pagtuo pagsalig diha kanimo kundi himuon kini nga galamiton pahinumduman nimo Ginoo nga tungod ani ang mga problema malig-on ang pagsalig diha kanimo ikaw magahatag og sakto nga pagkaon sakto nga kaalam kanamo Ginoo nga masabtan kining tanan nimo nga plano kanamo kining tanan mo ginatugyan diha kanimo sa ngalan ni Jesus nga mong bugtong manuluwas. Amen. Amen. Thank you. Thank you so much for praying kapaglaom Romeo. And I think napatay another batch no. Ato ang pamalihugan si kapaglaom Romeo sa pagbasa lang sa tuwang second batch of prayer request. And this time, we'd like to ask kapaglaom Renan to please pray for them. Yes, and we have a second batch of prayer here from kapaglaom Tessie Malexi. Mm-hmm. Continue praying for healing. Kapaglaom Tessie Malexi and Clark Aguirre na sila yung balatian nga gihandom. So ikaduha from please include in your prayer Pastor Ma'am Lydian Orindain sa iyang LET exam. So daghan yun yung mga kapaglaom nga mo take og exam no sa licensure exam for teachers this coming Sunday June 26, 2022. Then from kapaglaom Randy Gupit sa iyang fast recovery from major operation as we read a while ago nga nagpa-pray niya kapag paglamren ano nga successful in operation and lo and behold successful there. Praise God. Kaya nagpa-pray po siya sa yang fast recovery from that operation. Yes. Then ingon po diyan, good morning po. Humihingi kami ng tulong paki-pray po ng aming pamangkin na nasa ICU. Limang araw ang pangalan niya ay Kenneth Medill. Maraming salamat and we will be praying for her sister no si kapaglaom Kenneth Medill nga nasa ICU. And please include my office mate Erlyn Padin Hueso in her chemotherapy. So basta mo yung tag-chemo na ano siya ay cancer. And for her full recovery also. And also my sister-in-law
presentation di Villa Napone for her full recovery as well. Okay. Then from Kapaglaom Joe Katipay, please include my prayer request nga unta i-guide ko ni God to pass my interview and demo for teacher. Mm-hmm. Og sama pud nga kaluyan sa Ginoo nga makapasa ko og let. So okay. Yes, we will pray for you Kapaglaom. And healing process sa emotional and mental protection o guidance sa iyang pamilya, no? Yes. We need also that peace of mind yun sa samtang tanaga padayon o kinabuhin ng kalibutan na Kapaglaom. Yes. And from lastly, Kapaglaom Let Bariga Oho, my prayer request for my husband nga na-stroke po siya, Robinson Oho, ang may tiyuhin na hospital po siya. So need siya nga kanang prayer request, praying for sa iyang strokes, iyang bana mo si Robinson Oho. And again mga Kapaglaom, it's a great opportunity nga ato ng pagdunganan sa pag-ampo o pagtugyan sa Ginoo. And we are blessed Kapaglaom rin ang imo na pag-ampuan karon. Yes, with pleasure. So mga Kapaglaom, ubani kami sa pag-ampo. Let us pray. Our Father in heaven, we come unto your throne of grace once again, dear Lord. We ask you, Heavenly Father, that you will prepare our minds and hearts to accept your will and to follow your will to the answers that you have already prepared for these prayers that we are about to lift up to you, Lord. Heavenly Father, I'd like to especially pray for Kapaglaom Tessie Maliksi and Kapaglaom Clark Aguirre. Nasayod ka Ginoo sa ilahang kahimtang, ang ilahang pangandoy nga ikaw mag-aayo kanila, dear Heavenly Father. And tungod sa pag-ayo nimo kanila, nga sila makapadayig po din ha kanimo because of the healing that you have provided them. Ginoo, ako pong gi-appeal sa pag-ampo. Ang pipila sa akong mga, ato ang mga Kapaglaom nga nangandoy nga maging licensed teachers, dear Heavenly Father. I pray for the wife of Pastor Lidian Orindain, who's going to take the licensure exam for teachers tomorrow, dear Heavenly Father. Mm-hmm. Tabangi siya nga siya makapasar sa kining exam. Uban pod ni Jo Katipay, dear Lord, nga maupod ang iyahang pangandoy nga makapasar unta siya sa iyahang interview bilang and demonstration bilang usa ka teacher. And unta i-allow nimo nga siya maging licensed teacher sa iyang pagkuha ni ini nga exam tomorrow. Ako pong gi-appeal sa pag ampo ang ilahang mga panghuna-huna Ginoo, ilahang mga emotions. Ilabi na gyud nga ugma na ang ilahang malabot nga exam. There will be a lot of anxiety, but I pray, dear Lord, nga imo kining pulihan o confidence. Yes. Nga nagikan din ha kanimo, dear Heavenly Father. Yes. Tagaay silag peace of mind. Prepare their bodies, help them to relax, dear Lord, and to clear their minds para makafocus sila ugma sa pagtubag sa kanang mga questions nga naa sa ilahang examination. Yes. Lord, pipila sa imuhang mga kaanakan, dunay mga balatian nga gibati karon. Uban kanila imo nahang giayo og naging successful ang mga gipangampo nila nga mga operasyon para sa ilang mga sakit og akong giampo nga imo gyapon padayunon sa pag-ayo si Kapaglaom Randy Gupit after sa iyahang major operation. Lord, uban sa mga kaanakan nimo bata pa kaayo apan naa na sila sa critical nga kondisyon. So akong giampo nga ikaw magabisita kang Kenneth Medel karong takna. Tanduga siya Ginoo sa imuhang gamhanang mga kamot. Ayuha siya. And ako pong gi-appeal nga imong bisitahon sila ni Kapaglaom Erlyn Padin Hueso sa treatment nga iyang gi-undergo, dear Lord. Ikaw regyud ang makaayo kini kanila. And I pray nga imo silang tabangan, dear Heavenly Father, to find mga resources in order to maintain a healthy lifestyle and para nga kining mga tambang ilang ipang take and the treatment nga gibuhat para sa ilaha kay mo effect alang kanila. Uban pod ni Kapaglaom presentasyon de Villa Napone nga duna po'y mga gibati sa iyang panglawas, dear Lord. I also pray nga ikaw pod mag-aayo kaniya and uban ni ang pamilya nga nag-support kaniya og mga tambal nga iyang gipang tumar. Bendisyon ni ko ni aron siya mag-aayo. Lord, I also pray for Kapaglaom Robinson
ohong nasayod pud ka sa iyang kahimtang karon. Akong gihangyo Ginoo nga ikaw magatabang kaniya sa pag-recover gikan sa iyang sakit, Lord. And uban pud ni kapaglaong Wildon Iligan nga naa sa balay tambalanan karon. Yes, sir. Dear Heavenly Father, kani nga mga prayer requests wala gyud mi sarang mahimo niini because now we don't have the power and you are all-knowing God, dear Lord. Ang among gihangyo nga ikaw magatabang nga makasabot kami kung unsa imuhang paggiya and that we will become ready to accept and to abide by your will sa pagtubag niini nga mga pang-ampo. Father God, thank you once again that we have this privilege aron makatawag sa imuhang pangalan para niining mga nagpadala sa ilang mga prayer requests, dear Lord. Kini nga mga prayer request among gilauman nga matubag sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. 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 Thank you so much for praying, Kapaglaong Renan. My pleasure. Yes, praise God for that, no? And again, mga Kapaglaong, continue to send us your prayer requests and praise reports kay kanunay ang munang pagbasahon and pag-aampuan yun na nato. It may take time kay tungod daghan kaayo taong ma-receive ng mga prayer requests, no? But still, be patient with us kay ato gid na nga apilan pag-ampu the moment na amo nang mabasa din hi o maabot din hi sa ato ang pagsibya. And right now, mga Kapaglaong, we'd like to praise God sa mga topic nga ayahang gina-prepare for us to discuss this morning and we pray na kamusab din haang mabless while ato ang pag-himay-himayun ang maong atopiko entitled The Lamp and the Body, More Than Meets the Eye. Mm-mm. So before we will tackle more about this, can I ask Kapaglaong Renan to please read sa ato ang quote of the day? Yes, mga Kapaglaong, mga ato ang quote of the day akong pagabasahon, ingon diri, He who abides in darkness will at last lose the power of vision. He is shut in by a deeper than midnight blackness, and to him the brightest noontide can bring no light. Gikan kini sa Thoughts from the Mount of Blessing nga sinulat ni Sister Ellen White, right? Yes. So we will be talking about pinakanindot na topic ko Kapaglaong Romeo and Kapaglaong Renan, about the lamp and I unsay connection ni ining duha di ay. But before that, karun di ay June 25 mga Kapaglaong, is World Public Campus Ministry Day. Yes. So kung pagbasa pa lang nako daan ani, na remember dayon ko that moment sa ako ang college years. Yes, yes, di gud na malimtan nako ang amikos nga ministry din haano na una the moment nga nasulod ko sa college mo gid na nga ko ang ginapangita ang group of young people and ang essence sa buong group, it's not just kanang makipaghugoy-hugoy sa sulod sa mga kabataan-unan inside sa mga community, but also mo reach out pud ta sa uban. No, yes, we know knowing na sa secular nga school mo ana ang uban nga murang lisod kaayo, but praise God kay ang Ginoo naga-provide sa ato and this kind of group sa mao nga kabataan-unan aron kita mag-guide ug dita mamisled. So ang ato ang yes Kapaglaong Romeo. Share lang pud ano Kapaglaong Mai no nga yes member pud mi sa Amicus during the college years. Then ma-amaze ka nga during the span of 4 years na yung mga kauban ni mga estudyante nga na-baptize, no, na kahit nung nakikuban sila sa inyong group, nga amigos. Again, dili lang na siya usa ka organization to unite sa itong mga Adventist nga mga students sa usa ka secular nga institution, kundili ana sila yung purpose diha sa pag-share to be a blessing sa ilang pag-skwela, sa ilang mga friends, sa ilang mga faculty. So, makainumdum ko nga na yung mga faculty nga na-convert or na natuod yun sila sa Ginoo. Mga scientific mga nga mga tao. So, blessed lang dyan kaya ang mga higayon. It's not just that, but it will help each other to grow more in faith and spiritually. O gado naman gani, maluya, naatay company or a certain friend nga muhatag mo padasig na to. Mo na giingon sa balang kasulatan pag dinasigay gid mo sa usag-usa. Yes, and it's very wonderful knowing nga naatay isa, even just one friend nga to ang makailo or makaklose din ha sa mga group nga maghatag ka na to upadasig the moment na muratag malo in ana but that friend kay i-intervene yun ka and through the help sad sa Ginoo tagaan siya og
panghuno na nga, need mo i-reach out ni nga kind of friend. And yes. If is imuhang i, mo atong i-flip ang coin nga, dili ta makighugoy-hugoy sa mga kabataonan, dili ta kabalo that we are lost na di, and we are in darkness. Yeah. So, ang alang sa itong topic discussion, we will be talking about a lamp's purpose and the eye to the body. So, unsa di ay connection niya na di ay, yes, nalibog po dito ako pagbasa na ko sa title, unsa ay connection sa lamp o sa body. Yes. So, ato nang, unsa di ay purpose sa mga lamp first? Unsa ay purpose sa mga lamp kapag lamp, Romeo? Yeah, the purpose of lamp. But before that, mga kapaglamp, ato sa basahan na itong Bible key text na ito, yes. Nga makita sa Matthew 6 verse 22 to 23, it says, the lamp of the body is the eye. If therefore your eye is a good, your whole body will be full of light. But if your eye is bad, your whole body will be full of darkness. Mm-hmm. If therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness? So sagingan pa ni mo kapag laumay, no? Unsa'y purpose sa lamp, guys. Yes. So ang purpose itong lamp, di ba kung na-burn out during the typhoon or that, ngita, yuta ka ng suga, kay ngit-ngit kayo. So lamp is, will give us a light during the night, no? Kay lisod ang kahintang nga walay suga o walay magagiya kanato sa itong pagkinabuhi matag adlaw. Yes. And so if we seek for kuan mga kapaglaom no, sa suga sa panahon nga ngit-ngit ang atong palibot, now ang ato ang lawas mangita po na siya og kahayag. Yes. And that ang ato ang lawas, ang iyahang lamp is through our eyes, kay siya man diha man musod ang light. Right? Mm-hmm. Siya man ang makakita sa light. That's why wala jud lain nga sense, no, out of the five senses na makakita og light. Yes. Or ano, sira man sad gud makakita ang mata. But see, I mean like siya lang ang nakaila og light. Nakaila og light. Yes. Okay? Without sa ato ang eyes, maybe if you imagine if you are in a tunnel nga dark kaayo, wala kay makita nga light ahead of that tunnel, dili ka kanang dili mo ma-realize nga, oh, I am in darkness, kay I need something, muhatag ka na ko og kahayag, just like anang nadya sa akong atubangan. Kamo nga kapaglamay kami tong naamo nag-uban tapos nagsigang, so ga din mo kalit og burn out, di ba mabaw tag kapakapa kung asa dapat ang kanang ana lang jud makita ato kung unsa ka importante ang kanang suga or ang lamp sa atong kinabuhi. Og ang sagingon pa nimo ang eye, no, nga sa atong lawas pinaagi po sa atong eye mamay gakuhag light nga musul sa atong lawas, kay mo pa na tungod ana makadetermine ta og maamay sa unsa ka anindot ang kalibutan nga gihimo sa Ginoo nga mo na. Yes. Tungod sa eye nga gihatag sa Ginoo kanato. Imagine if wala tay eye nga makita sa light right now, murag ngit-ngit kaya nga to ang palibot, and we cannot appreciate good kung the beauty sa creation sa Ginoo nga gibuhat sa ato. Ah. Yeah. So since our eyes are the lamp of the body, and in turn Christ also is the lamp and the light sa ato ang path. So mo ni siya nga to ang implications din, ha. Again, without light we cannot tell that we are in darkness. Hindi maglisod gid kag ingon. And this also means kapag laom and kapag laom, Romeo, that since ang ato ang mga mata, kapag mga kapag laom, ang maoy mo hatag o kahayag sa itong mga lawas, whatever is absorbed by the eyes, kay maupod na ang mo-feed sa ato mo-feed ang lawas. Body, yes. That means whatever we behold, mauna, we become, we change, we are changed by what we try to see. So, we have to be careful about kinsa man di ay ang ato ang gitanaw. Mauni siya nga, as our eyes become the light of our bodies, kita ang kaning mata nato ang iyang light, ang source of light niya dapat kay gikan dito sa asa nagagikan sa nagagikan, which we can find sa Psalms 119 verse 105. Miingon siya, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kinsa man na siya ang word sa ato ang Ginoo. Yes. Naa na makita sa John 1:1. Na daw ang basahon kapag laumay, no, nga gino. Sige, ikaw na, ikaw. It's your pleasure to memorize it kapag laum, Romeo. Jan basahon na ako. Yeah, ingon there is a John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, sige, ingon pa, nga, nag ang atong mata diha misulod ang light, that asa man na nagagikan ang light. Yes. So mauna ang Ginoo mga kapag lam, then sa unsa man nga nahimong light ang Ginoo sa atong kinabuhi kundili sa pag study sa pulong sa Ginoo. Mo na giingon sa Psalms 119 nga gibasa nimo kapag lam, no, thy word is a lamp unto my feet. So ang Ginoo nga mao ang iyang pulong, mo'y naghatag og giya samtang ta nagkinabuhi ni ning kalibutan, o naghatag og kahayag kung naata sa kangitngitan kaon mga kapag laom. Oo, okay. Kung paglaom man, kapag laom, Rio, if dili ang kahayag nga gikan sa Ginoo ang atong tan-awon,
we may be masilaw unya at sa kuan ba sa kaning mga treasures of the world and malimot na ta sa tinuod nga source sa kahayag, no, nagkinang-kinang ang mga treasures dinhi sa kalibutan and that we forget nga ang kana di ay siya, these are just but temporary things. Mm-mm. And napay mas daghan ana dito sa langit. Yeah. Diba? Mabot lang giingon sa atong key text ganina nga kung ang ginatan-aw sa atong mata or ang nagasulod sa atong mata dili maayo. So ang mabuha ang mugawas po sa atong kinabuhi dili pud maayo, no, kapag lang. Mo lang nga we need to focus our eyes unto the heavenly things and not on the things in this world, yes, kapag lamay. So if we are focusing right now sa kung atong i-try assess ang atong self and we are sa nag-focus ta sa mali, no, we have to refocus itong kumbaga kung blurry siya nga sa dinhadap kita, i-try na to og refocus ang ato ang eyes, mga kapaglaom. Yes. So one thing nga nakapastruck na ko kapaglaom Romeo and kapaglaom Renan is sa katong gibasa nimo sa Matthew 6, no, sa last na line dito, if therefore the light that is in you is darkness, how great is that darkness. And sa pagkaabot na ko aning nga point dinhi, akong na realize na kanang very kuan kani siya interesting kaayo siya nga what if you are para nimo kana nga kind nga imong ginahold right now is light day na, but what if darkness day na siya, kana bataw, no. So wang giingon din sa Bible is how great is that darkness, kay that means you are really blinded of that light nga imong gihold on, but in reality it's not light itself but it is darkness di ay, no. So mo ni ang angayan nato nga pag angayan nato nga pag unsa i-assess gid nato og maayo ang ato ang self, i-assess gid nato og maayo unsa di gitan-aw sa ato ang eye. Yeah. And na mention nato ganiha that the eye is kanang very siya og window sa ato ang soul. Yes, the window of our soul. Mm-hmm. And kung unsa ang nagasulod sa ato ang eye, na mention ni kapag laom rin ang ganiha nga mao ni ang i-perceive or i-try og act out sa ato ang body, kay murag mamaiyahang na receive gikan sa ato ang window. Yeah. So unsa may implications din niya, mga kapaglaom? Imagine a window kapaglaom Romeo, no, and then tainted na siya nga kind of window. Mm. Do you think nga kanang light from the outside or the sun gikan sa sun makapenetrate through ana ang tainted nga window inside sa mao nga certain room? Lisod jud siya kanang sulod, yes, nga kapaglaom, no. Yes. So mao po na siya nga kung hugaw ang atong mata or dili siya kanang dili limpyo ang atong window, yeah, atong mata, no, kapag kapag laom Renan. Yes. So ang atong po paghimo nga light sa atong mga sa palibot nato maglisod pud siya. Yeah. The same sa 10 virgins nga they have the light. Yes. But pag-abot na sa bridegroom nawala, wala day sila ikon. Mm. Kay gikip ra man nila and they forgot to share to be a light sa ilang community. Yes. And there's also another realization, mga kapaglaong banga. Di ba ang window, pag dili na nato siya limpyuhan, magkaabog man na siya, yes, usay magka-cobwebs, and it will be hard for us to see the light from the outside. Mungit-ngit, yes, ang palibot nimo sa sulod. Pinahon. So that kini siya, mura ni siya mga siguro mga temptations that come in our way. Mm-hmm. No, nga makita nato sa ato ang atubangan and that we have to wipe it out. Kinanglan nato na siya pagkatapuan. And we're not gonna be able to do that without the power of God, no, and the Holy Spirit within us to wipe that away nga para mapalayo ta ana dinha, no. So ingana po na siya. And let me read this in the thoughts of the Mount of Blessings, 91 verse paragraph 3. It says when the eye is blinded by the love of self, there is only darkness, mga kapaglaom. If thine itself. Yeah, if yes, then I be evil, thy whole body shall be full of darkness. So the world give us the message nga love thyself, Jude, at first, but no, it's love the other first. Again, the greatest commandment of in all, mga kapaglaom, is right, to love our neighbor. Selfless dapat sa atong paghigugma. Yes. No, kay money purpose nato nining kalibutan na ma-appreciate nato kung unsa ka nindot ang gugma sa Ginoo if we love other more than ourselves and if yes, we love God more than ourselves, kapaglaom. Yes. And besides, dili man ta makabaloon saon po nato pagpangga ang ato ang mga kaugalingon o ato ang mga naa sa palibot if we do not really understand ang tinuod nga source sa yes, love, which again brings us back to Ginoo ra gyud gihapon atong tan-awon una in order for us to manifest that kind of love pod nga pwede nato i-spread
to the people around us. Yes, and to specify, no, kapag laom Renan, kapag laom Romeo, we have to be careful of what we see. Mogid na dapat, no, kanang kinahanglan to i-watch kay kanang para na to siguro basin na at times we tend to justify na okay ra na ni siya tanahon nga kind of kanang sample sa Facebook or any stream din ha or sa baka ha, para na to murag okay siya kay lingaw kayo siya but in the end wala ta kabalo nga nagchange na daay ang ato ang kinaiya daay pinaagi ni ini and even moabot ta sa point siguro we will hurt others tungod ni ana so muna siyang be careful and muna gingon sa Bible watchful gud ta dapat so may angayan na to nga pag-i-watch din ha ano kana mga butanga spirituhanon sa to din ano kay sa giingon pa sa science I watch this documentary and study as well nga kanang butang nga ginatan-aw na to at first dili pa na makaapekto but sige na to tan-aw na mao na ni ma-act sa atong kinabuhi mga kapaglansa so, and we need again to focus atong pagtan-aw diha sa heavenly things and the ministry kay mo na kung unsa atong ginabuhat ma-resulta na sa itong actions. So, no, in return, ang Ginoo gyud which is our light, to conclude sa ito ang topic, mga kapaglaom, God is our light and is He is always present. Naragid ganunay ang light. And at times, dili na ito umakit and because ang ato ang eyes, di naka-focus sa maonga light. So, we have to guide, no, mga kapaglaom. And this privilege is presented before every soul gyud. Each may haven't heaven's light to guide him. So if we discern the truth and obey it, our whole course of action will be in accordance with the truth. For the truth sanctifies the receiver. So di na itong nahikalimtan mga kapaglaom. And we will be right back after a short nga maong video presentation. We hope and we pray mga kapaglaom that while listening to the message of this song, we will also contemplate sa ato ang nasabtan karon sa maong nga topiko. Open our eyes.
Welcome back to Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Hinaut mga kapaglaom nga kamo na bless ni adto nga alawito no nindot kaayo nga reminder that we should not forget o kinsa gyud ang source sa ato ang light kay ato man ang magamit sa pag kanang atong kahayag. We can also use that light para ma-spread sa uban nga naa sa atong mga palibot. And so nindot kay na siya nga pamalandungon mga kapaglaom. And so karong takna atong tagaan sa pagtagad ang mga pipila pa sa nahabilin nga mga prayer requests. Akong hangyoon si kapaglaumay nga si kininga batsya ang mulid. Og atong iampo si kapaglaom ang brother-in-law ni kapaglaom na Net Perez Istoso. Wala gi specify kung kinsa ang iyang brother-in-law mga kapaglaom, but let's pray for him. Also atong i-appeal sa pag-ampo si kapaglaom Jaren Laryosa kay naa siya karon sa Balay Tambalanan. Naigo siya sa dengue no, daghan ni siyang cases karon. And so we have to be careful po ni ani mga kapaglaom kay daghan-daghan ang cases. And usa sa atong mga kapaglaom Alma Sarsaba na atong i-ampo ang iyang speedy recovery doon sa iyang balatian karon. Og iapi po nato si kapaglaom Pedro Hermogenes sa iyang complete healing. And of course doon natay usa ka kapaglaom si kapaglaom Ara Celeste Amores nga magkuha sa iyang let at the same time murag nag-apply po ni siya para sa PNP and doon na siya neuro exam nga umalabot. Ato po siyang dagan siyang exams, no? Sa ato siyang tabangan sa pag-ampo. Si kapaglaom Nicomedes, nga doon na po'y mga balatian karon kapaglaom mine. Ato iampo ang iyahang recovery. And of course, si kapaglaom Jenny Lubiano in love, nga unta maka-recover po siya sa iyahang sakit, mga kapaglaom. So, akong gi-hangyo si kapaglaom mine to please lead us in prayer. Thank you so much for reading, kapaglaom Renan. Akong paghangiyon usab ang atoang mga kapaglaom nga nagatan-aw sa ato online or even ang katong naader on-site. You can also close your eyes as we pray. Let's pray. Among dalay gunog silimbaho na Diyos, naa ikaw sa mga truno sa hingarian sa langit. Father God, we know that you are all-hearing God. Ikaw, Lord, dili gayud magpakyas imong mga katawhan nga magatuo, magaduol diha kanimo. And we'd like to thank you sa maong privilege, opportunity nga imong gihatag kanamo amahan that we still have this kind of freedom, Lord, na magaduol diha kanimo. Thank you, Father God in heaven, that you are just a prayer away. And ikaw nakakita na sa mga panginahanglan sa imong mga katawhan even before we uttered prayer, even before nila gina-type ang ilahang mga requests and send it here sa mga program. Lord, we are thankful na imuha sab sila na ginagiyahan sa ilahang mga panginahanglan. And right now, we pray that you will make them ready. Touch their heart, their Father God. Make them ready to receive sa katumanan sa ilahang mga answers. O dili man gani diha-diha dayon kini matuman. But Father God, extend their patience while waiting. Eron nga sa panahon nga imuha kini i-grant sa ilaha, they will end up rejoicing their Lord and they will praise you. Tungod kay ikaw, Ginoo nga nagahatag kanila nini nga panginahanglan, naga-care sa ilaha more than others, naga-care sa ilaha even more than their family. Our Father God in heaven, we know that things that are impossible alang sa amua, himuon kininimo nga posible if we just have that kind of faith that move mountains. I pray, Father in heaven, na imuhang pag-aubanan nga muang pipila sa mga kapaglaom right now nga nagatuo, Diyos, nga ikaw mag-heal kanila sa ilang mga balatian. Please be with brother-in-law ni kapaglaom na Net alang sa iyahang fast healing. Lord, gikan siya na karon sa Balayng Tambalanan and nag-suffer sa maong balatian. We may not know unsa specifically ang iyahang gina-suffer, but Lord, we know that this person is not is in pain. Or we pray, Father in heaven,
imuha siyang taga-nag-comfort and imong i-restore ang maong health. And also, together with Kapaglaom Haran, Father in Heaven, na nag-suffer sa maong hospital sa balatian nga dengue. Lord, we pray nga imuhang i-elevate ang iyahang platelets count. I pray, Father God in Heaven, na providence sab nimo sila sa maong mga medications needed and most especially sab sa mga resources needed alang sa hospital bills. And we pray, Father in Heaven, na imuhang tagaan sila og comfort kauban sa iyahang mga family nga surely, naa sa kabalaka karon. I pray, Father in Heaven, na imuha silang tagaan o kasing-kasing sab na magato diha kanimo na daghan na usab nga mga katawhan nimo nga nagapamatuod amahan nga ikaw, Diyos nga nagatubag sa mga pag-ampo. Mm-hmm. And possibly yun nga mahimong mahatagan siyag alibyo gikan sa maong abalatian. Also, dear Father God, along with Kapaglaom Alma Sarsaba, alang sa iyahang paspas nga pag-ayo gikan sab sa maong heart problem. And also, Lord, si Kapaglaom Pedro Hermogenes, alang sa iyang complete healing. Maingon man usab amahan si Nicomedes, alang sa iyang complete healing and fast recovery. And also ni Kapaglaom Jenny Lubiano in love, alang sab sa iyang recovery gikan sa ilang balatian. Father in Heaven, you know this person one by one, even sa ilang mga names, Father, imo silang nailhan. And even the numbers of their hairs, imuha kini nga ginaihap. And we know nga right now, wala gayud, dili gayud ingon nga wala kakabalo sa ilahang mga balatian. Even gamay nga, minute, even the minutest deviation sa ilahang body, imu kining na mark. And you marked also every tears nga nigawa sa ilahang mga mata tungod sa kabalaka, tungod sa kaguol o kasubo. But Lord, you are our great comforter. O imo silang tagaan, amahan, sa mao nga comfort. O buligan ni mo sila, amahan, o ma-restore ang ilahang health. And providence sab ni mo sila, o maayo nga lifestyle. And lastly, Lord, si Kapaglaom Jeffrey, alang sa iyahang PNP application, and nagahandom siya nga mahimong makapasar lamang siya sa near exam, and mahimong sab siya nga makabot niya ang iyahang handom nga makatrabaho isip usa ka PNP. And mahimong man usab si Kapaglaom Ara, alang sa iyahang LAT examinations tomorrow. Lord, I know nga ikaw ang provider sa knowledge. Pray, Father in Heaven, na siya magatuo. The knowledge that comes from above, iya ang paggagamitin. Ikaw nag-uban niya sa iyahang review. Ikaw nag-hatag ka niya o kaalam. And please, right now, tagay siya og comfort sab sa iyang huna-huna, amahan, at peace still while mag-take sa exam. Walaon ng mga kabalaka aron makahimo sa pag-focus sa pag-retrieve sa mga agipang tun-an niya throughout sa mga months of preparation. Thank you so much, Lord, nini mga privilege na ikaw mag-uban na mo o mag-hatag ka na mo nining tanan ng mga panghangyo na mo diha kani mo. Kay ikaw, Diyos, gugma. Ikaw, Diyos, nahigugma sa mong mga katawhan o nasayod ka na mo sa mong panginahanglan. This I pray in the loving name of Jesus. Amen. Amen. Salamat Kapaglaom Mai. Praise sa prayer God. And madayon kita sa mga pipila pa ka mga prayer requests nga ato ang nakuha through text message and of course sa atong online viewers pod. Gikan ni Kapaglaom Jessie, Kapaglaom Mai. Jocelyn Liagas. For coming entrance exam niya no ini kalunis. And si Kapaglaom Nene Lumbrino para sa iyahang sister kay nasakit. And iyang sister day kay si Marlene Mamintal. Yes. No? And ato pong i-appeal sa pag-ampo ang qualifying exam karong umaabot nga July kang Noche Verde Tomong Zuniga. And si Julika or Julika sa Dongdong para sa iyahang auntie nga si Rosalina Silawan kay doon na mga sakit nga gipang battle at this point. Kapaglaom Mai? Yes, we also have from Annabelle Melabo Benedicto alang sa mayong nga panlawas sa iyaha o sa iyahang mga anak. Mm-hmm. Then also from Kapaglaom Evelyn Bernie alang sa iyahang anak nga si Randolph John Ramos nga nakaroon sa Malaysia. Mabalik na ang taas sa pagsimba. O mga masabi iyahang brother-in-law nga nakaroon sa Philippines, si Kapaglaom Ephraim Solis, na mabalik na ang taas sa pagsimba kauban sa iyahang nephew, yung pagamangkon si Raymond Akla, Leonard James Akla. And I think, naapa ba?
si Kapaglaom Chris, nabasa na nako ni kaganiha si Chris Alfacentado, no? Magpa-pray siya right now sa alang sa iyang operations na sa Dumaguete Cebu Dumaguete Doctors. Mm-hmm. And I think wala na ta uban, and let's ask Kapaglaom Romeo to please offer prayer alang sa itong mga Kapaglaom. Yes, again mga Kapaglaom, sa kami kadako nga oportunidad nga itong pagalunganan sa pag-ampo inyong mga prayer request diya sa Ginoo. Among gihangyo sa pagduko sa inyong ulo alang sa pag-ampo, mag-ampo kita. Ginoo nga labing gabhanan nga na ikaw sa kitasan sa kalangitan, amo sabi na ginatugyan kini mga pag-ampo diha kanimo o mga pangaliw po Ginoo kay kami nagasalig sa imong gahom o gasya nga mo'y nagagiya ka na mo sa matag-alaw nga kami nagapaabo sa mga ikaduha nga pagbalik. Ginoo kini nga mga pag-ampo, una kang Kapaglaom Jocelyn Llagas nga mag-take siya sa iyang entrance exam nga before siya mag-eskwila sa Osaka University. Hinaut ikaw Ginoo mag-hatag og giya og sakto nga kaalam sa iyang pag-take sa exam Ginoo nga yes, makapasar siya og makasulod siya nga iyang handom Ginoo makasulod aning eskwilahan aron maka eskwila siya og ikaw Ginoo magapadayon sa kung unsa may result o sa may gahatag ng mga pag-ampo kaniya Ginoo. Mahimo siyang galamiton ining ayang plano sa iyang kinabuhi. O gamo sa ginaampo Ginoo si Kapaglaom Nene Lumbreno ang nag-ampo siya sa iyang igsuon nga na ay mga balatian ang gihambin karong Ginoo sa iyang kinabuhi nga mao si Kapaglaom Marlin Mamental Ginoo kung unsa man ang mga balatian ginasalig niya kanimo Ginoo ginasalig namo nga ikaw magahikap sa iyang balatian. O Ginoo, naghangyo kami kanimo nga samtang siya nag-atubang ani nga mga balatian, ikaw maghatag og sakto nga tambal, sakto nga lifestyle, sakto nga kaalam Ginoo nga ma-okay kini nga mabalik na iyang life nga healthy na siya Ginoo nga pinaagi sakto nga mga pagkaon, sakto nga giya sa matag-adlaw ma-restore ang iyang health Ginoo. So Ginoo mo is Ginoo nga nagagiya sa mga tao sukad pa nining kalibutan na sa pagsugod up until karon Ginoo ginatugyan ni namo kanimo ang tanan Ginoo nag-ampo sab kami kang Noche Verde when Miega nga naasay qualifying exam this coming July nga ikaw Ginoo again magahatag og kalampusan sa iyang exam magahatag og sakto nga pangunahuna nga makahinumdum siya sa iyang mga nasabtan nga maka-answer siya sa mao nga exam Ginoo sa tanan nga mga pangutana. Og nag-ampo sab kami kang Jolika San Dongdong sa iyang auntie nga mo si Rosalina Silawan nga nagtig away kaon sa liver cirrhosis og TV. Yes, Ginoo kini nga mga balatian mo niya mga nagapaluya sa among tagsa-tag sa kakinabuhi. Again, among ginasalig kini tanan diha kanimo nga ikaw magapaligon sa pagtuo maka nga ma-feel na mo kung unsa ka powerful ang Ginoo ang among ginasimba kani adto pa og up until karon. Og Ginoo nag-ampo sab kami kang Kapaglaom Annabel nga maayong panglawas og sa iyang pamilya o kang Kapaglaom Randolph Ginoo o sa iyang mga tibuok pamilya nga kaon wala na sila na gasimba diha kanimo Ginoo ikaw magahikap sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi o makahinumdum sila kung unsa ka maanindot o unsa ka dako nga kalipay nga magasimba o mailhan ikaw nga Dios nga ginapaabot namo nga ikaw magahatag o peace among kinabuhi sa bag-o nga langit imong ginatugyan ka na among Ginoo. Kining tanan ginatugyan diha lamang kanimo nga among Dios sa tanan. Amen. Amen. Thank you so much for praying Kapaglaom Romeo. Yes. And thank you so much also mga Kapaglaom for praying with us for just an hour. We pray na kanunay kamo magiguban sa amua until next Sabbath o sa umaabot pa nga hantod sa kahangturan, hantod sa pag-abot sa ato ang Ginoo. And this is our privilege mga Kapaglaom that has been presented before every soul so each may have heaven's light to guide him. Naagid din haa ang kahayag sa masimong giingon Kapaglaom rin nga mugiya ka na to. And this light will also guide us nga aron giyahan sab nato ang atong isig kataw. So we have to be reminded always to be watchful. This has been your Kapaglaom Mind of Hope Channel Cebu reminding you that the Lord is good. He is a stronghold in the day of trouble and He knows them that trust in Him. Yes, and mga Kapaglaom, let God's light shine through us so we may be a guiding lamp to others. This has been your Kapaglaom Renan of Hope Channel Cebu reminding you to cast your burden on the Lord
and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. And mga kapaglaom, let your light shine amidst the darkness of this trying time. This has been your kapaglaom Romeo saying, let's pray without ceasing kami inyong kaabag sa pag-ampon dinhi lang sa Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone. Bye.